Sa tawo kinahanglan atong anuhan. Kinabuhi sa tawo, sama sa usa ka binti. Kung akong mahal pag-ayo, moturok init mo lambo. Kung unya ato kahantong, sama sa atong tanom. Kay numol man sa gugma, gugma sa isig kay ngon. Kay di ato'y kinabuhi, kinabuhing usara. Ug sama sa usa ka binhi, sa gugma kita gipili. Kay kinabuhing bilihon, bulahan ang panahon. Atog yung paninguhaon, ang pagpuyo nga